Kabalo ba mo nga usa ka dakong sayop ang pag-apil-apil sa mga activity, sa mga religious events o ilabi na ka na sa pagsimba-simba sa mga sulpot. Kung katoliko kanya, mag-apil-apil ka ni ana, sala na batok sa pagtuong katoliko. Nga naman, gimbutan ni Kristo na atong Ginoong Kristo magtukod o nagtukod og iyahang kaugalingong iglesia, nga naman kay gusto niya kabubuton sa Ginoong Dios nga naay paagi sa pagsimba nga diin iyahang gusto. Diba? Naay paagi sa pagsimba nga iyahang gusto. O kanang paagi sa pagsimba nga iyang gusto, iyan nang gitudlo sa iyahang gitawag og simbahan. Manang niingon bataw siya, Saint Matthew chapter 26, ingon niya, "Do this in remembrance of me." Saint Luke chapter 22. Oh, buhata kini sa akong handumanan. Kabubuton ni Kristo nga ang tao mosimba kaniya sa paagi sa pagsimba nga iyang gibilin diha sa iyang iglesia. So kung mag-apil-apil ta sa mga pundok, mag-apil-apil ta sa mga aktibidad, mga events, mga pagsimba-simba or mga liturgical services, gawa sa simbahang Katoliko, tablara nga wala ta motuman sa kabubuton ni Ginoong Jesucristo nga maoy tag-iya ni ining maong gitawag og simbahan na. Inamagoy uban ba yung na parihar man na Ginoo kanang ilahang tawag anang gisimba din na parihar man na Ginoo kay total ang ato ang Ginoo nga gituuhan maoro man sad pud na ang ilang Ginoong gituuhan ay mali. Mali na mga sir ug mga ma. Nga naman sa hinungdan nga kung tinuod pa nga pariha ta Ginoo dapat wala na sa nangatake sa simbahang Katoliko. Dapat naa sila sa sulod sa simbahang Katoliko kay 1 Corinto Kapitulo 14, versikulo 33, sumala pa ni San Pablo, kay ang Dios, dili Dios sa kagubot, kung dili Dios sa kahusay. So kung tinuod pa nga pareho taong Dios, dapat ang giprofess unta nila nga faith, ang giprofess unta nila nga pagtuo, sama sa pagtuong Katoliko. Pero dili ba ya? Ang giprofess nila nga pagtuo kontra sa pagtuong Katoliko. Diha palang daan, dako na lang mali, dako na lang gitawag og sipyat. So kung mag-apil-apil ta sa services or mga liturgical tawag ining events or mga kalihukan sa mga dili Katoliko, sala ka na agad sa pagtuong Katoliko. So kung naatay nahimo anang mga mangbutanga tungod kay invite lang ta, tungod kay tawag ining respeto na lang atong dapat una-unaon nga mas tagaan atong dakong pagrespeto ang Kristo, pagtahod o pagsimba ang Kristo nganuman sa hinungdan nga kanang ato ang gituuhan nga ato ko ng respeto ni uyon na lang ta nila tungod kay amigo suod kayo nga higala o suod kayo nga kadugo kung baga asay mas labi og si Kristo ang masuko nato. Remember nga kanang mao mga punduka man-made, so therefore ang ilang worship man-made pod, man-centered, dili God-centered. So mo na kita mga Katoliko gidid-an ta sa pag-apil-apil ni anang maong ilang mga serbisyo. Even if, kung gi-invite lang ta, pagkahuman ni ato to, gidid-an ta. Nga naman, kay again, sala ka na sa gitawag o pagtuo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.